Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Hinaot nga naata sa mayong panglawas o kapiskay mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Today mag-upload sa taog sumpay sa ang yawang ang gustong maanghel mga ka-DJ, part 18 na ta. Pasensya kayo ha nga nadugay-dugay kong upload sa sumpay. Hinaot nga nalingaw mga nandramaha mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Pero di napagdangan niya ang yawa nga gustong maanghel part 18. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagganunayong pagpaminaw. Si Mirasol, bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya, kikan ako! Ako siyang asawa. Kung di na mo sa likayan, karoon na yun. Patyong taka, ug magkuyog na dito sa impyerno! Tor! Ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo nagpapatay na akong ganito. Sakit kayo sa kong buot nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Timan ni Tor! Yang imong misyon nining kalibutana nga mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahak kang maanghel? Ulagi! Pero saan man ako siyo? Wako may baw kung saan. Aray, sakita ko na to. Kanong imo magong kinukul siyo? Timani! Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isigataw. Wada ang pagdumot. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing o kunahuna o labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga di ay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalaglagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Garing. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay na itong sugilanon, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. Mua na, Jo. Mura kita nagituyo, anak, Jo. O kuyong nilas gindo, bangag sa ilong. Yay, action ko ka nervous. Slightly nervous. Nervous. Ginoo ko. Unsa may atong buhaton na ni. Tor, unsa man. Basig dakpunta nila. Kwan, arilis. Usay arilis. Relax lang, Jo. Relax lang. Uy. Atos lang at tubangon. Atos lang at tubangon, bangag sa ilong. Chip. Good morning. May butag. Toribio Dulit o Lucio Pinpin. May warrant of arrest para ninyo. Dakpon ginimi ninyo, Chip. Ang imo nga mahibaw nga doon na mo'y katungod sa pagpakahilom. Ang inyong pamahayag may mo gamiton pabor o batok ninyo. Sabisan asa nga hukmanan. Kamu doon ay katungod sa pagpili so sa kasaligan o independenteng abogado. O kung di mo makasarang sa pagbayad, ang kagamhanan muhatag nini nga libre para mutabang ninyo. Nasabtan ba ninyo kining mo mga katungod? Pero, Chip, kuan, Chip ba? Kanang, Arestuhan na niyo sila, Chip. Anong mahipos na ng mga badlungon sa ato palibot? Usasin ninyo sila! Salpahis ka dito. Ito mo'y angay mapreso. Gili kami. Huwag mo toon ninyo mga kuanggol. Angay mo madugtas, presuhan. Oh, come on. Sige, dadaan ninyo sila sa patrol car. Daghan ka ng nalipay.
Unsay daghan ang nalipay, Jerry. Dito ko gikan sa simbahan, Tintay. O gidakop nas mga pulis ang duha ka mangingilad. Si Lucio o katong ginganlan og Toribio? Aw kini sa pamandiay laing mangingilad din Uy, taon sad good. Si taon. Maluoy na ka ng mga tao nga mangingilad, ha? Kanang magtumo-tumo og mga istorya? Ha? Magpakauaw nimo? Ay, Jer, wabe to sila manghilabot na to, ha? Ay, natural lang nga maluoy sad ta kay mga maayo ba sila nato. Naunsa way mindset ba? Mindset. Naunsa ka ba, Tintay? Magpaabot ba ka nga mabiktima ka adto mga tawhana? Una ka mabwisit sa dagway ado? Ay, kay nga no? Nakasigurado ba gid kang mangingilad sila? Mindset ba? Mindset? Ala! Ay, baya ka! Bisag piyungon pa rin ng akong mga mata, ha? Bisag piyungon pa rin. Ha? Tintay, karo pas untong tutok ang kilatis adtong mga tawhana. Hambugiro agid nimo. Mindset ba? Mindset? Dili lang ta mohukom sa tong isig katao dayon, Jere. Kay wa ba kita mahibaw sa tinuod? Kung di ka mutuon ako, Tintay, basta kay ako, nahibaw na ko sa tinuod. Mindset ba? Mindset. Ug angay tang magpasalamat ni Dindo nga gipapriso tong duha. Kay kung gawas nun kadtong mga tawhana, malagmit. Kita na say sunod nga mabiktima. Kadi malas ba na to ning kinabuhi aso Dagang kaso. Mini cases. Lagi pasaka. Ni Dindo. Patok na to. Unsa ganitong mga kasuhasyo bangag sa ilong? O kamon. Libel. Maybe Slander. Perjury. Unya na piyoy harassment. Unya na piyoy estafa. Gabi mo siya. Gabi mo siya. Estafa. Bangag sa ilong. Ay. Sige mo si Peter. That's the hippie he said. Piga kadakong binalibihan ni kalakiya, oy. Klaro na kayo nga puros binuwang ni Kandindo, bangag sa ilong. Email! Sa email? Dili, Mobile Legend. Oh. Maulagi. Pero, unsaon taman, gasya may nakapaburtor. Unya, sila sa gituhuan sa tanan. Maulagi. Unsao maganato ini? Ha, syo? Nga, makagawas na din is bilangguan. Unsao nato pangag sa ilong. Ay, ang mga kaso nga ilagi pasaka, batog na doktor. Dako ba ng kasuha? Ay, pastilan. Sa kong naibawan siyo, mga criminal case na. Tingali, dako sab ang silot nga ipahamtang sa hukmanan nato kung ilang mapamatudan nga tinuod ang tanan lang ipasangin nato. Yute. Sa yuti. Di na siya yute ay. Uniator. Yuti. Kinsa may mula ba na to? Wa ramatay ko galingong abogado. May taga na to si Atty. Ropel. O niya na to si Atty. Buen. O si Atty. Elin Batan. Mauna. Pastilan. Ay, bueno. Buen alguno. Bueno. Abogado na, abogado. Na may abogado sa gobyerno. Ha? Basta kaya hatagan na tanila siya. Okay na. Arturo, dulit. Yes, sir. Una kay dalaw. Uy. Hala, kinsa ba ka nang bibisita ni motor? Ambot kinsa gani. Sige, diya ka na siya. Ako na susihon kung kinsa ni. Uy, Toribio. BSI. Oh, BSI? Binangkal si Ero. Ala. Kamu na budins. Bago. Ngano di ay biyaw, wag kang malipay nga miduaw ko ni mo din, hey. So, may tuyo ni mo? Ay, natural, ikaw. Nganong naabot naman sad ka din, hey. Naghimo na sad ka binuang. Paghilaw ng baba mo bugiday, eh. Oh. Wako maghimog binuang. Yabag mo nung kadya. Onya, be. Ngano daghan man kay kagkaso nga giato bangkaron. Nawa na kay labot na budins. Amo na ning problema, bangag sa ilong. Aw, diday ka gustong tabangan, tika? Ay, ayaw na. Ay, Okay ra ko din ni sa sod. Bangag sa sure? ilong. Sure ka? Sure. Ayaw pagingon na Toribio. Oh.
Hinumdumi baya ha. Sa tanan nimo mga kaso, ako baya mitrabang nimo. Sukad pa ka ni adto aron makagawas kas bilangguan. Wa kay matabang na ko karon budiday. Ni. Pasagdi lang ko din eh. Kaya ako rin mo sulbat sa kong problema bangag sa ilong. Angay kitang magpasalamat ni Dindo. Tungod kay giluwas ta niya gikan sa mga taong dautan nga gustong mo biktima kanato dinhi. Tay nga no, tay. Napriso na gid sila si Lucio ug Toribio? Nabalhog nas bilangguan, gani ang buntag yun. Gidakop sa mga pulis. Maluoy ba sa tano, pero unsaon taman, kung nakahimo gid sila sayop, angay sad gid nilang bayran ilang nahimong dili maayong butang. Ay, daghan pala sila, oy. Puwerteng daghanan nila karon din sa atong palibot. Daghan kayo sila. Kaya nga no, day, tay. Daghan din na sila. O, nagkay. Ubay mo, nagkatap. Nagkatap ba? Ha? Dako na silang sindikato, matod pang Dindo. Mayon taog madakpan tong ilang mga kauban, uy. Mao. Kay kung tinuod man gani na nga, dako na silang sindikato. Delikado pa yun nga makahimo pa sila mga binuang sa atong dapit. Pero may biyan ang mabalita sa itong dapit. O gani, kita mismo. Nakasaksi sa ilang mga mudos. Dapat ang mastermind nila mo ay angay madakpan aron mahunong na ginang mga mudos nga ingon ana. Basin ka tong duha. Maoto sila yung mga mastermind. Kinaghan ba ito silang mga kaso? Ang akong nahibaw-an, tay, no? Si Lucio, wato'y daotang record. Okay. Katoy noong ginganlan og Toribio, mo to'y daghan og kaso. Ay, sus ni mo. Mindset ba? Mindset. Oh, pareha na silang duha. Mga bakakon og mangingilad. Tay, kinahanglan ba gina-ipreba gid sa korte, tay? Oo, bitaw. Ibahon man kuha na. Mindset mo sa da. Ha? Abi ni mo, sigurado na gid na nga mapureba nga to sa korte. Bisag kita, uy. Kung gamiton na to atong sentido komon, nahibaw ta. Kung kinsa kadtong mga tawhana. Tay. Si atay. Sakto ba yas mirasol, tay? Kay usahay baya sa sobra natong kapaniguro, no? Masayop baya sa ta sa atong hukom sa atong isikataw. Siya harog masipyat pa ta. Atong nagtuom kita nga katong mga tawanam, mga mangingilad kita sila. Ha? Mangingilad to sila, nagtuom yung kwato nila. Ha? Sultihan ta kay. Bisag magtuntuali pa ta. Kara kay sandaan sila, bisag magtuntuali pa ta. Tay, nagkasalimuang naman intawon ka tayo. Mindset ba? Mindset. Grabe naman. Ani na lang, tay. Maminaw na lang gitas balitaan eh. Bisudsad kayo nga maglalista na nga parehas tang naminaw lang sa mga balita. Taasan na ito kikuha na. Di ba, tay? Aun sa man di ay. Oh, wali mo malipay nga. Dadakpan to sila. Ay, malipay mamitay. Maayo unta nga mahibaw-an sad kun kinsay ilang mastermind. Aw. Kiglalis, tay. Gitay. Mulot tao magdoon yan ha. Inig-antos korte. Ilabi na kay tinudoon gislang Dindo. Tay, maminaw lang tas kalambuan sa mga balita, tay. Pero, ang akong punto nga kita sab, magpasalamat ang dako ngantong Dindo. Tungod kay siya ray bugtong tao sa tong dapit nga nakigbatok sa mga daotang elemento sa atong palibot. Manghinaot sab tatay nga si Dindo nag-usab na siyang kaugalingon. Kay di ba sa ikalimod nga naa sa daghang isyu na sa Dindo. Labi na sa nahitabo ni Arturo kaniadto. Kalinti to. Kalinti ha, mindset. Na-pray ba na to sa kulti nga wagin siya kalabutan? Ha? Di lang kumusultigin sa to. Basta wag siya kalabutan. O kanunay lang yung taon siyang mapasangilan kadautan. Pero kita, nasayon good kung unsa to siya. Angay good nga ato siyang daigol o pasalamatan katong tawhan na. Kinsa, tay? Ay, sas ni mo makuha pamakan. Silo biya. Tay. Oh. Magpasalamat man gyud ko tay nga sa mga taong buutan ba ug dunay nahimo sa katilingban. Pero ni Dindo nagduha-duha pa gyud ko. Wad anang imong ikaw, paminaw ha. Mubaos man sa gyud ka tay oy. Wad anang imong pagduha-duha ha. Kaya ako, si nanay nimog si Mirasol, wagi daw tang ginuuna batok katong tawana. Ha? Kay para na mo, usa siya kadalaygon nga tao. Kisa ba niya itong gihisgutan, tay? Katatawa na. Tay, ayaw na ninyong lalisi, bi. Likayan na lang una nato nga makahisgot tas mga nangagi.
Ilabi na gyud sa kaso kanhi ni Arturo. Basta ako, magpasalamat rin ko sa mga tao nga doon ay maayong gihimo sa katilingban. Pero, kung doon na pa siya mga isyu nga wa pa niya marisolba, magpabilin yun nga wa ko'y dakong kumpiyansa niya. Nganong gibalibaran marimo si Budiday? Sama kayo Dagdugang-dugang as kong problema sa Budiday, bangag selong. Oh, come on. Wow, tato ni mo balibaro ni Tor. Kay, mutabang yung ka siya nato. Di ba, mutabang man ka, ha? Mutabang lagi, pero dagang kay kondisyon. Gusto pa nga makigdog tawag higdan niya mabangag selong. Wa man siguro na ikaso, Tor. Kung siya kaso niya, bagya. Kaludo na mudog, tagtiguang siya. Uy, kung si Milasol palang unta na nga kung dugan, okay rata kayo. Pero ka ng tiguang na bangag sa ilong lisod taon kayo na, uy. Unya, usahaw naman lang ini. Di ta makagawas ini din Hindi talagang lang pagi siya. Basta kay di ko musugot nga si Budiday may mutabang na to. Bahalag, magkinaon sa ta, bangag sa ilong. Huwag ko magdahom. I do not dahumais. Kamaunid dangata na to. Muna dangata na to, Tor, di ba? Nilistop takalag sa ag. Pidag ni mo. Sagpita ang imong mga amigo nga anghel siyo. Ha? Ingna sila nga tabangan ta nila aron makagawas ta dinhi bangag sa ilong. Oh, come on. Ganyan bito kung nagampo o nagsangpit nila, Tor. Kunyawa pa man ta nila luwas sa lagi. Dili ingon anak kadali, Tor. Dagan pa kayo nagproseso. Kanamang murag mukuha ka ganang dokumento sa gobyerno. Di ka na mulimya pa ka. Uy, man na nakasayip niyo. Huwag ka magipikser. Agi tagal pikser. Come on. Katong nahitabo na ko. Ngayon lang kong itabangan. Kabatay ka to. Kay hapit magugo, mamatay ato sa ilang pagkulata na to. Nga. Grabe kayo. Grabe gud ang bunog na ko ato sa tibok na kong kalawasan. Bangag sa ilong paskang. Ay, Ano sa si paskang? Paskang isura sa danaw. Ayaw kong ina nga pabuton pa nila nga dunay daotang mahitabo na to din una pa ta nila luwason? Mao ba? Is that right? Is that true? Yay. Bangag sa ilong. Oh, come on. Wa ta mahibaw kung unsay hustong tubag ining atong sitwasyon karon, Tor. Mag-ampo lang ito sa Ginoo. Kaysa may nasayod ining kanan. Mao ni pagaingnon. Nga ang atong gusto sa atong una-una, dili pareha sa huna-huna sa atong Ginoo. Kabantay ka na? Ano sa English? Ang in-English anang maghuna-huna. Huna-huna eyes. Kabantay ka? Pataka lang saag. Sa saag na napataka pa. Ay, bitaw siyo. Nagsipok na gini akong osyo. Katawa-katawa lang ko siyo, pero nagsipok na nisyo. Ako gani maglagot siyo. Di ka na magmais din doon ako. Awa lagi, matay pa. Awa lagi, sus. Magastress. Mura naman, ingon pa ni Aton ni Robel, magastress ni balita. Ato na itakliw na. Bukas ang chorizo na! Mas tulos. Hey! Uya usao naman Usmay buhaton na to, editor. Siyo. Oh. Ako mismo may musilot nila. Gamiton ako ang akong gahom sa bagayawa. Arong kastiguhon ako silang tanan, silang sayop ng mga binuhatan, bangag sa ilong. Unsa? Oh, come on! Ayaw na, Tor. No, mad ba yan? Mad na. Si Mad? Ikaw ba nas mad? Kaya mad. Hindi na mayo yung mag-give na una. Kaya timan remember? Wa na tay igong gahom nga makapanalipod sa atong kaugalingon. Tao na ba yata? O pag ganito kasuldi sa ibabaw, naunsa. Balik na na! Ha? Mauna. Mau ba? Oo. Sige, padayon na ta. Padayon. Pidasan ni mo'y pagkabangag biya sa ilong ni. Bitawa binasutihan talang ka, ha? Naglungot-lungot na yung kay ko ng gibuhat ni Dindo na to siyo, matay pa siyo. Pida. Wa pag yung ko makabawas niya sukad pag yun ka na to hangtod karon bangag sa ilong. Oh, come on. Di ka makapildi, Tor. Kung maghuna-huna kag panimaos, you're thinking panimaos size. Panimaos size? Oh. Paita gini mo in English, pataka lang saag na pataka pa. Uya, pasag na to sila. Aning ilang daotang buhatan, binuhatan. Ayaw may kalimot, ganay Ginoo nga nagtanaw na to. Ug wa ta niya pasagdi. Bantay ka na.
Pirmi na kung nakadungog anak kaniya Tosyo. Pero sa kung nakita daghan na kayong naalkansi o napildi na ni kalibutan na tungod kay pulos lang nato gisalig sa Ginoong tanan, bangag sa ilong. Mao ko na'y angay na itong buhaton, Tor. Kung gibuhat na itong tanan, pero wag yapon tayo nahimo tungod kay nagsalig lang ita sa atong kaugalingong kusog. Mao nga ato lang yung isalig sa Ginoo ang tanan. Sama ining nahitabo na toron. Huh? Same as what happened now. Kumantay ka. Kato aksyon na ito gawa ka saan. Para na ko, sino? Seryosyo, para gin ako naapatay dagang mahimos yo. Oh! Naapas yo. Oh! Tinuod na. Tinuod na. Oh! Tinuod bitaw na. Tinuod na. Wari tiil lang, oh. Basta di lang yun ta mudangop sa batik nga paagi. Sama sa imong gisulti kaniya. Oh. Nga manimaos yun ka. You will take revenge. Depende. Depende lang unya nisyo. Mao na gingon sa mga Tagalog nga kundi mada sa santong dasalan, ipaagi sa santong paspasan, bangag sa ilong. Oh, come on. Ayaw yun ha. No, ha. Bad ba na? Bad. No. Kinahanglan nga musunod na. Bantay ka? Oh. Musunod na sa atong mga lagda. Sunod ta sa atong mga lagda o katuyuan nato ining kalibutan na. Tibane, remember, Yay. ang imong misyon, naggusto ra kang mahimong anghel. Mao na. Deep size. Ay, Makalibog kayo siyo. Makalibog. Bahala na lang siguro kung di ko maanghel. Basta kay manablan lang yung kunini. Kay sobra na kayo kining gibuhat ni Dindo diri nato. Bangag sa oh, ilong. come on. Congrats na tong tanan. Congrats. Congrats din. Believe kay Messi mo mga diskarte din. Wa may magdahom nga mabaliktad ang tanan. Basta gamiton gani ang utok, Joe. Daghan kita og mahimo. Nagkatawa bitaw ko din. Believe kay Messi mo nga abilidad. Grabe. Daghan na kay ko og experience anang mga ingon ini, Joe. Wa pa'y kontra nako nga midaog batok dako. Silang tanan nahimong inutil. Unya din, ang mga Valdez. Kung sa man nato lihokon. May kaya nang utana ka na ko, Joe. Mausap na yun ni kanunay sa kong huna-huna. Kinangan nga mabawi igid nato ang Villa Casa. Aw, ipatrabaho na namo. Aron naa sa kalingawan ang atong sakop. Bueno. Magsabot ang maayo bahin na Joe. Aron maplastada na nato. Ug maayo nga atong mga plano kung unsaon na to nga makabaws ta ni Mr. Valdez. Sayo na kina din. Kung dagito na to siya. Dagiton. Siyempre kina to ng buhaton. Saman, nakainindot nga ideya? Aw, naakay din. Oh, sige. Maminaw ko ni mo, Joe. Hatagi ko sa imong mga bulawanong huna-huna. Awa man ko'y supak, anak pa, nga magpasalamat kita ni Tindo. Ang ako lang, di lang gyud ko magpalabi sa akong pagdaig ni Tindo. Kay, hangtod baya karon Mir? Wa pagyug ko mo believe anak niya. Kang tatay raman sa nang istorya ba? Actually, si Dindo, wa man maingon nga angay kita magpasalamat niya. Lain na ba kay si tatay? Kay papasalamaton yun niya ni Tindo. Uyon-uyonan lang gina nato sa tatay. Total, di man sana siya makapugos na to. Pero, lain pa'y ato, Mir ba? Wala ba kay plano nga imo pang abiyan pagbalik ang kaso ni Arturo? Wa na lang mingoy. Ang Ginoo na lang gid may mag-igo sa tanan. Aw hinuon, naara gid nimo ang tanang desisyon, Mir. Di man sa ingon nga nawad-an ko gana, Ming. Gipaminaw lang yun ako ang tambag sa itong mga abogado ba? Nga sila mismo, miingon, nga lisod gid kaayo ang kaso ni Arturo. Ilabi na nga, wa nagibisag usa nga mobarog nga testigo. Ang akong nahibudngan, Mir ba? Nga hangtod karon ba? Kay katuginganlan og Joe Montibar nga mipabor unta nato. Kalit lang nga mibali og mipabor nga to ni Dindo. Na, maunay lisod kayong tugkaron, Ming.
Si Joe ra gyud mi nahibaw ana sa tanan kon nganong kalit siyang may baliktad. Mao bitaw na, Mir. Nga wa gyud ko'y pagsalig ni Dindo hangtod karon. Kay dako gyud ang akong pagtuo. Nga si Joe kaniadto misulti gyud sa tinuod nga si Dindo mao gyud utok sa kamatayon ni Arturo. Ang Ginoo na lang ginasayod, Ming. Lisuray lihok ng prisuhan siyo eh. Ay. Mo lagi. Init pa kayo. Yay. Oh. Daghang mukla. Daghang mukla. Oh. Isto. Daghang lamok. Gawas mukla na sa mga kauban at pulos mga muklo. Muklo. Mga muklo. Baho pa kay anso. Baho anso. Ita. Di mahimo nga magdugay ta din nisyo. Mamatay ta nisyo. Kinalang nga makagawas din ta sa labing madaling panahon pangag sa ilong. Sagdi lang to. Antuso na rin nato. Kining... Antuso na to ning panahon na. Huwag matay mahimo. Antus na kita. Okay. Pero kung huwag kita mahimo ay nisyo, ha? Kung panalibag huwag kita mahimo ba? Mabtan lang tayo nis deadline. Deadline? Deadline. Babiya ka na tayo deadline na ni. Dam kita Judith. Huwag kita mahimo sa itong misyon na ni. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unya-un sao man to ini. Gawa matay ka iskapuhan ini. Pulos man ni kung kito ang mga bungbong. Unya pa yun, putaw pa ang riyas. Sais tipli. Magkunahuna-una tasyo. Ato na yung tunan, ha? Tunan na to nik maayo. Kung unsa gay maayo na itong buhaton, bangag sa ilong. Diya bitaon tatos budiday mo sa ngabilibaran. Ay, naunsa na sa kabalik sa ka na budiday. Sugod na magwilisod, ana. Sugod na ilisod. Doon ka maanad, magkamaan. Hello, Dave. Sugod with lisod. Ikaw lagi ka to si Kuan. Balibad lagi ka to si... Kinsa to? Ikatong ika-42? Bangag sa ilong. Ano mayo yung buhaton rito, hindi maligas na baba. Mga tuog ko na ta. Mga tuog ta. Delikado maligas na baba. Makabantay mga ering. Ay! Sige, mga tuog ko na ta, Tor. Aron makapahuay ta o makauna-una tagtanong. Lisod kay ron nga kapoy pa kayo ang atong mga huna-huna. Ay. Pahuay lang yun una ta diya, so. Pahuay lang na diya, ha? Ikaw li pahuay sa. Okay, ako rin, Kuan. Magkunahuna ko din kung unsa gay maayo na itong buhaton. Bangag sa ilong. Ay, nagkatug ng tanan. Mingaw na kayong palibot. O si Lucio, perti ng hagok. O ang ubang mga pinireso. Ay, bisit din ang kinabuhi, ah. Pulos gud di malas ang nadangatan nako nining kalibutan. Pulos di maayo ang dagan sa kong kinabuhi. Di yun nako ikalimod nga nagdilaab ang akong kalagot ni Dindo. Gusto kong makabaos niya. Huwag yung kong malipay ining kinabuhi, ah. Unsaon makanako nga makabaos yung ko ni mga tawhana. Di may mga mudaog sila. Uy, hala. Hala. Ang mga putaw sa rihas. Akong nabinat og mibaga og maayo. Kinuko. Nga naman eh. Kung sa may but pa sa but ini. Suwahin ako pagkupot pagbalik. Uy. Huwag ko mapasok. Binaton pa na ako ni Mayo. Hala. Makagi namin ini. Naligwat ginako og maayo ang mga putaw sa rihas. Kinala nga makiskapo gyud mi karon din eh. Siyo. Mata dayon, siyo. Batasyo. Katuog na, Tor, uy. Mga tuog na ta. Mata lagi, siyo. Kay mangikyas na ta. Ha? O sige, mangikyas. Kita ka ng rihas, tanawa. Siya, oh! Bangag sa ilong. Siya ko na siya. Nga naman na, Tor. Giyon sa manani mo. Ay na pagkakapunta na siyo. Kinahanglan nga makaikyas na ta din ni bangag sa ilong. Oh, come on. Uy, Tor. Pimayo na atong buhaton, oy. Pero diliman, kinahanglan nga makaiskapo na yung tasyo, bangag sa ilong. Tor, huwag sa ba nang imong gihimo? Ha? Nganong?
Ano? Oh. Ay noon sabi kaya na lang ko na pagdagag storya ko noon sabi ka mamahawa na ta din nisyo. Sige na. Kawas na yung dali. Bida! Tana sa bida. Iyo sa amnam subido. Dali na. Kung maglangay ta, ha? Kung magdugay ganita gani. Wala. Basta ikaw maglangay lang ka, biyaan tayo ganun eh. Nawaron. Kaniyot. Bangag silo. Musay sa ko. Ay. Di ni Mayo. Ay, dali na dayon. Okay, anak. Kana. Paghinay. Oh. Ibida gid ni oy. Ay, inya na lang ko na reklamo. Inigawas na nato bangag sa ilong. Hala, unsa ba may mong gihimo diha? Ay, paabota ko kadiyot kay ako ning ayuhon pagbalik ang puthaw sa rihas niya. Uy. Pagdali, Dor! Oh, kamaw! Hello? Dindo, Oh, Chip. O sa'yo balita? negative din. Nagka-eskapo ang atong duha ka pinireso. Ha? Si Lucio o si Toribio naka-eskapo? Oo, Pero, unsa mang hitabo Chip? kung makaani ka din is presinto, among ipakita ni mo kung unsay na ito. Sige. Muanha ko karudayon. Sige, magpaabot ko ni mo. Sige, Chip. Buisit! Joe! Oh, din. Mari ka na! Gusto na? Maglakaw na ta. At tuon na to si Hipe kay dunay problema. Ha? Sa'yo problema? Nakaikyas ko no ang duha ka muklo sa presyuhan. Usa? Nakaikis na si Lucio? Oh, pusat na. Atong si Hipe. Aron masayra na to kung unsay hinungdan. O sige din. Atong. Unsa man din ang kalaki ha, Hipe, Chip. Nga nakaikyas man sila. Diin sila nakaagi nga. Duha man ni kagate din Una, mga baga pagyog kayo ni mga putaw. Mao ni ang among katahap din. Kita kaning mga putaw nga napiko og gamay. Ha? Oo, nga naman na. Malagmit nga doon na sila gigamit nga tools aron pagligwat ining putaw. Unya dire sila miyagi. Temper good na, Chip. Mura mag-imposible. Giligwat din nila. Unsa man say tools nga ilang gigamit? Mao nay dakong pangutana. Ug ang ikaduha, sa ilang pag-ikyas kung nigamit man sila og tools. Ay kuging na nga, ilar nang gibalik og ayo ning mga baga kay mga putaw. Usa po na sa dakong questionable, Dindo. Murag, lalisunon kay ning teoryaha da, Chip. Dako ino nang kong pagtuo. Gadunay usas sa mga sakop ni mo dinhi nga nagpabaya o kakonsaba ito mga tawana. Arong makaikas sila gikan dinhi. Imposible ka na, Dindo. You know, hain mo din inyong mga CCTV dinhi, ha? Watay CCTV din sa silda mismo. Hinoon nara sa hallway, sa entrance door ug sa mga opisina. So, wa sila makuha og CCTV, Chip. Nalay gamay nga porsyon, pero dito sila ni Agi sa luyo. Unsam di, sa di mo CCTV dito sa luyo? Wa din. Delikado day tayo ni Chip. Naamoy dakong tulubagon ining hitabo karon. Ay, pasayloa mi Dindo. Pero buhato na mo kutob sa mong mahimo nga madakpa na ito pagbalik at mga tawana. Chip, paningkamuti yun ninyong maayo, ha? Kaya kung dili, sigurado kong masuko si Mayor na ini o malagmit nga mapaphaka sa imong serbisyo na ini dapita. Ay, giyang ko na ko ang akong dakong sayop ining itabua. Napaka-chance, Chip. Paningkamuti yun nga madakpa ninyo kato mga tawhana. Buhi man o patay! Inom natin to, Victor. Ay, amo, uhawais kayo. Uhaw kayo. Sige. Ay, limpyo mo siya ni sa paa. Ano na mo inom? Minom ko. Gamit niya din yung lapad tagdila.
Higap na ginawa. Bibi sububi ako na sabi. Ikaw. Westro na. Itang mag-istro. Ay, asan mo tapaingon ni Victor? Dako na ba kayo nila saga? Syo, nitangay mo bala ka, Syo. Timani, Syo. Anghel ka unya ako yawa. Gamito na to ang atong mga gahom. Wa ko mahibaw siya. Pero, kini, naglibog niyo ko. Pero, time pa. Pero, para ko na. Unsa ba ninyo mong kalaki, Tor? Anong naamakigahom? Ay, wa ako mahibaw, Syo. Nikalit lang na siya ng gibati ko og grabe nga klagot. Mura na kong mukayo sa akong kasuko o pagdumot ni Dindo. Bangag sa ilong. Oo niya. Maulag tao. Ito nga akong gikuptan ang mga putaw sa rihas. Kalit na may baga o niya akong gibinat og maayo. Mato nga naligwat yun ako. Bangag sa ilong. Sa ato pa, imura nang na-discobrehan. Oh, You just discover. Syo, oo. O. Uy. Mao nga sayang kayo kung di ni nato gamiton. Huwag sigurado ko, nga ikaw sad, napakay gahom, kay anghel ko ka. Mong sabi ka, pangag sa ilong. Oh, come on! Ay, naunsa ba? Wa ko mahibaw kung saan ako paggamit. Ang akong gahong dinhis kalibutan to. I do not know. Uwasab ko'y dili ko interesado. Nga ako nang maniskobrehan o gamiton tungod kay wa na itubot sa Ginoo rin ako. Diri na to, wa na itubot. Piis. Sa piis? Pero Syo, Oo. sa atong kentang karon, kinahanglan kayo nato nga gamito nato ang atong mga abilidad. Gamito nato sa minattarong. Ilabi na sa pagpanalipod sa atong kaugalingon o pagtabang sa mga dinaog-daog. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di kasabot ko ni motor. I understand you. Pero kinahanglan nga magbabinantayon dito sa atong kaugalingon. Kabantay ka na. Labi na ka magbinantayon ka. Timan remember. Ano na tayo gisunod ng mga lagda sa atong misyon. Kinahanglan nga di kita makalapas ini. Tur, di tangin mo lapas ini kay basin mauna-unya ni hinungdan sa atong kalaglagan. Paning kamutan ako, Syo. Nga makontrol nako ang akong kaugalingon bangag sa ilong. Oh, come on. Timan ibayag ito. Nga kanang gahong nagkika ni mo. Dili iyas Ginoo. Di mananigikan, Syo. Bangag sa ilong. Aligi kalimot kay yawa ka. Oh. Sugi ka na si yawa yung gahong. Oh my God. OMG. Oh my God. Bangag Usa. sa ilong. Usa. Kinahanglan nga. Maminaw yung kanako. Aron di ka malaglag sa kapiltihan. Arturo! Bangag sa ilong. Oh, come on. Nanawa na? Ha! Kuyog lagi itong mga tauhan nag-abilidad. Di amoy, nakaiskapo pa sila sa presuhan. Nganong nakaiskapo man tay nga? Wa pa magid mahitabo nga doon ay nakaiskapo ng presuhan dias lungsod. Ay mao lagi na hibudgan sa mga pulis. Pitang hibungan nila kung kiunsan na pag-iskapo. Pasi na sila kakonsabo di sa sugutay. Mao na isultis lang pong. Ha? Mao na isultis lang pong sa mga tao. Masad ka tay. O mausap na akong katahap. Ay, kuyawa gud ay anak tay. Oh, kuya mo lang. Ha? Mga banggiitan lagi itong mga tauhan na. Di basta-basta. Kaya giyano lang nag-iskapo. Basi na sila kakonsabo diya sa sugutay, no? Ito mga pulis. Gani. Ang hipi lagi manubag ka na sa tanan. Hinuon, sakto ka tay. Tulubagon ginas mga pulis kung gano'n nahitabo na. Mao na diha. Ay, porbida. Porbida. Tay, dakom ka na silang sindikato. Malagmit tay, nga naarag yun na diya sa ilang tungod ang mga kakutsaba nila. Kakutsaba? Kung mao na. Kakutsaba? Nakasabong kibaw na ko. Okay. Abi ni mo, madaot yun ang hipi anak. Kutsaba. Sigurado ko, mapaphasya sa iyang serbisyo. O kining hitabua karon, nagpasabot lang nga kadung mga tawhana, mga guilty yun. Binata mga itong pangagpas ni Hippie din. Kung sugod mitabo nga ang piniriso mo gamit og heavy tools sud sa presuhan. Unya, buutan pa kayo kay gibalik pa ang putaw ang gipiko. Mao bitaw. Naglagot kay kung naminaw sa Hippie. Kay wag yung kartiyo nga nangatarungan. Di ka apil ang Hippie ng binuanga din? Ha? Apil? Bisag di pa siya moangkon.
Siguradong mapaphagit siya sa iyang serbisyo. Tungkol kay wa siya klaro sa iyang pagkahipi. Dako yung pagtuo din. Nga naa sila yung mga kagonsabo sa sud. Doon nag-imitabang nila aron sila makaikyas. Ba? Unsa pa man nailain na ng pagkaistorya ha. Ang angay nila, ilisan silang tanan diha. Numero 1 ang hepe. Kinahanglang wad-on siya sa serbisyo. No. Imposible sa kayo nga ang ubang mga piniriso wa kay baos mga nitabo. Muna katingad-an kayo. Si Piat ko si Hepe din. Ako pa niya, no? Mamuto sa siyadaan. Bisag magpabaga pa siya siyang naong. Sigurado yung mapapha siya sa iyang serbisyo. Nya din. Sa may plano ni Makaron. Sa may unahon na ito pagtrabaho. Ipadayon na to ang atong misyon sa pagdagit ni Mr. Alvarez. Ya, katudo ha? Ayaw ka problema atong duha. Ako rin bahala ato. Na ako'y laing tao nga sugoon para ato mga tawhana. Basta, siguruan lang yun ninyo si Mr. Alvarez. Okay. Areglado din. Katilag yung tagam ang hepe. Miresi niya. Ay, nga nugod ka diha, Jerry. Kinsagoy mong kontra diha. Naunsa ka man. Wa mo makabalita din ha? Nga ang hepe gikasabaan sa mayor? Og mi order ni nga parilibuhan silang tanan. Uy, hala. Kaluoy, good. Si kaluoy? O grabihan naman, sad. Sa kadanghag nila tintay, angay silang silutan. Kana, mauna. Para na ako. Angay may isang tangtangon silang serbisyo. Kaya wa sila klaro sa ilang serbisyo. Shh, Tay. Ako na. Tay. Tay, luoy sad baya sila, Tay. Yay. Naila baya na si Happy nga may naglakis atong lungsod, Tay. Binukin sa hungan. Di ba, Tay? Gani, mas minus ba ang krimi dinis ato sukad nga gipulihan to niyang Happy panahon ni anhing Mayor Andal. Bitaw, tinuod na. Maayo sigurong paimbestigahan una nagmaayo. Uy, kung nga nung nahitabo na. Luoy, baya kayo ang ubang inosenteng pulis nga naamong na nahitabo seryoso na nga isyo, tintay. Dapat, dili ginunta na mahitabo. Kung maayo pa na siyang hipi, di ginunta na makaiskapo tong mga kriminal. Ay, dili man to sila kriminal, good, Jerry. Unsay di kriminal, way mindset. Unsay di kriminal, ha? Ang ilang mga kaso, tintay, ha? Mga kriminal sila, criminal case man na. So, angay sa tawgon og mga kriminal. Tay, okay raman siguro, Tay ba? Nga, ilisan lang sira. Pero dili lang sa maayo nga tangtangon sila serbisyo, Tay. Di sa na makatarungan nun. Kabali. Unya, be. Nagkaliwat naman ni Sirmin. Klaro man kayo nga, ilan lang gituyo, nga makaikyas gitong duha. Mindset ba? Mindset. Tay, nga may korte, Tay. Kinahanglan, Tay, nga mag-agi yun na ang investigasyon. Mao. Kung mamatudaan nga na ay foul play sa ilang gihimo, di ba? Kana siguro ang angay nga pahamtangag silo, Tay. Kadtorag yung mga involved ana nga kaso. Di sa tingali maayo nga ang tanan na lang yun, Tay. Uy. Kung ako ang pasultihon, kung ako'y pabuton, tangtangon sa serbisyo, ang di na mausab ang iyon ini nga nahitabo. Kaisog na pod ni mo, Jerry, Mindset ba? Mindset. Mga ginay-angay nga isilot nila. O kadto mga nakaiskapo, kung madakpan tong balik, kinahanglang bitayon sila. Ay, palabihan ang imong baoy, Jerry. Unsa ka man. Mura ba yung kagdili minister do? Tinood. Malimot bang ka, oy. Bitaw. Buwang, naamit panultihon nga. Kasi lagi ang sala, higugma ang makasasala. Diba? Ayaw, limot na, Tay. Tinood ba niya akong gisulti, tintay? Tinood ba niya? Tanawa, ragid ka. Ay, baya ni mo, Jerry. Mura sa kagkinsang limpyoha nga muhukom na yun na ng mga tao di kahugaw ni mo. Ay, nabi na lihay. Hugaw. May gikan lihay ko. Ay, may pahungaw lang ko sa akong kadismaya, tintay.
Asayop nilang musulti ta sa atong opinion. Patay, tay. Ayaw, Ay, kumpiyansa, tay. Kapantay. Ay, kumpiyansa. Asas, kangilan ba gini mong paminaon dire ay nga musulti kag mura kag limpyo na gid kayo. Tay, likay, tay, likay. Hangin ang naigo, hangin ang naigo. Be, magpundo kong laway, magpundo kong laway. Tay. Hangin ang naigo, Tay, hangin. minaw, tay. Minaw ko. Tay, abi ni mo, tay, no. Minaw lang gutas mga balita, tay. Kana. Kuno sa gitinuod ba? Lisod sa kaayo nga, ang tanan na lang yun atong pakasado sa nahitabo nila ni Hipe. Basta. Angay silang tanan nga mapapha sa ilang katungdanan. Wa ko mahimuot nga nakaikyas tong duha. Unsa may aksyon nga inyong gihimo karon, Chip? Nagalerto ng tanan, Dindo. Aron pagsuhid sa mga posibleng dapit nga ilang taguan. Kunya, naanam to slayo, Chip. So pa may inyong mahimo? Ay, kutob sa mong mahimo, Dindo. Buhaton gina mo ang tanan nga madakpan sila bisag asa pa sila matago. Niya. Nako'y kondisyon mo, Chip. No. Aron magpabilin ka sa imong katungdanan. Uban sa imong mga sakop. Kinahanglan nga, mapatay kini mo silang duha. Ha? Maun lang may bugtong paagi, Chip. Aron maluwas pamugikan sa dakong hulga nga dili mo matangtang sa inyong serbisyo. Matuman din. Amo ng sundo na imong gisulti. Madakpan ka pagbalik sila sa Arturo ug si Lucio. Kay kalaan ayaw sa ipas pagpaminaw uban pang masumpay na sugilanon ang yawa nga gustong manghel. Tagsuwat, Emmanuel Nadila Sacol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spanner Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, sound man Ricky Pangis Garing, dalit sa RMN Drama.